Tubig ko nooy, tagay siya tubig bi. Hello guys. Ari na Andre. Asa masakrak? Ako'y apas atong rakrak. Hello guys. Si rakrak apason pa nako guys. Pangitaon pa nako asa to siya guys. Hi. Ate, wala na tubig ang galon. Mineral. Ambe saya. Ano lang nakwa Andre? Ngaon ta. Bata taon. Sardinas. Hello guys, may hapon di nangaon mi guys. Ya karon huwang mig usa. Ya akong apason na inday inday. Hello guys. Ako lang ni siyang itukod. Ngaon sila ark paliguon ko ni sila hamos kay naong gikan man sila namungkag sa luyo. Kadang kuan ba na may namalhin res luyo na nakapalit sa kilid sa mo ala din show. Na may nakapalit. Ya karon kay na may gipanghatag nga gamit-gamit gamay ba. Ay maway mga kuan gud. Mga yata nagpalit. Ya karon guys, nangaon mi diri guys. Kuwag usa. Usahay mangaon mi kuwang sigad, nasgad oh. Siya na pakita. Ako tong apason rakrak. Ata dit siya Andre. Pangaligo mo ha, musag na niyo oy. Wala maligo. Ligo balik. Ligo kuman. Asa ka to si rakrak na kuan mo gud siya kanang bisan pag naay TV oh, naa pag ini YouTube oh. Ug naa sa cellphone. Adto sad sa gawas. Lipog lagi ko nila eh. Basta ko kamaw. Ug palagon di mo laag. Nya palaagon ako, di mo laag. Nya di palaagon mo laag. Bali ba bali. Na masandaan ay na inday oh, inday. Kaon inday eh. Nya palaagon di mo laag. Ilibog ko. Di palagon di laag. Di na narabagan sa una. Ako tong kapason eh. Mama, makatog mi kay malaag ka. Ma. Ano? Hugawan nimo eh. Paligo ha. Mama. Bebe. Ligo. Ako pod. Nanatang ngungo be. Ang Okay. Walang batat. Aray, alter. Aritas alter. Kanang short video ba? Naungo nga short. Okay. Akong bahala with Surf Sunfresh Powder. Mao ni ako mga pag akong gipamandayan niya. Sokol pa mo ani. Apasa niyo si rakrak ha? Ligo ka man ko. O apasa sa internetan. Usahay mawa no siya. Usahay mawa siya. Usahay. Nalipog lagi ko nila. Nagpepol eh. Yan na makusing kanitan wala dito. Asa day ato gym, ato adto gym. Ano ay? Ato anyat gym. Di anti kay nato kay isa. Unsa day? Tubig, unsa may mong naong ay nabungho man ni. Tubig ka na lang galon kay di magaw. Oh. Tagay tubig in town, si Inday Turagsay na anak ay. Na. Si rakrak lagi. Yung rakrak ba? Laag uligod na. Ngagi pala agon ay kanang. Ngagdili pala laag, pala agon laag. Kay nga sa Sinday. Di mo laag na.
ang libog ko eh. Tatay! Hoy! Wano ka? Wala. Pagkuha tubig, be. Tagay sa tubig, Inday. Kuya, inom. Tagay tubig. God. Tagay tubig si Rael. Kaya nasuya sa Inday. Isungog. Awan na. Awan na, oh. Awan na sud. Wala tungog. Napamasakaha. Daghan pa man kaso sa Oh, naskaha. Daghan kayo. Kuha may kasaldina sa kong ipalit ka ng upat. upat. Oh, taray! Tay. Hoy! Kani siya ikuan kay standan o kani ay. Kusok kay mamali. Na gano'n na? Kusok kay siya mamalikas. Pagawa ka gano'n. Ay, gamay raman, oy. Nyahurot yan. Pag ano to, ha? Love ng mama.